Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Mirian, hingkod ang pangidaron, usa ka single mom. Itago na lang sad ang akong address diri sa Mindanao. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kahimtang namo sa akong way klarong na bana. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang nagkaila kami sa nanarbaho pa ko sa Davao. Ingon ini ang mga panghitabo. Manguyab ka na ako. Lagi. Naibog ko nimo. Daoy. Mura makagminyo. Ha? Minyo ko taon eh. Wa pa ko yasawo eh. Ulitaw pa ko. Sure? Lagi. Awa ko no. Kita bagog ka nga doon ako'y wedding ring. Ngun anak magud ng mga lalaki. Hubuon ang wedding ring aron ingnon nga ulitaw. Ulitaw lagi ko. Tuhui ko Mirian. Isugot ako nimo. Sure ka ha? Wa kay asawa. Wa lagi. Bisan human ko nimo sugton karon. Mag-ipon dayon ta. Unsa? Oo. Aron mahibaw ka. Nga wagi ko laing ulian. Ikaw ra. Haris. Ha? Gisugot na pinamo Muslim na si Haris? Uday. Kay ulitaw man kuno siya. Sus! Yun ana man gud ang mga Muslim gud. Naggabi sa asawa. Aw, masuway ni ron. Kay makikipon man siya na Berna. Kung mawao niya gani siya sa among gipuy-an, bisan usa ka gabi ilang, aw maggubot yun ni. Kay basig tuan na gini siya sa lain niyang asawa. Hindi, Mirian. Unsa na? Tuon na ka nga ko laing asawa. Di ba niya ko pirmi nato din he? Mataghuman og trabaho. Mura maghapon kag mo tuon ako. Ay. Unsa pa imong gusto? Pakasal ta? Ha? Pakasal ta? Para mo tuo kag maulitaw ko. Magpakasal ta? Haris. Kumusta ang kinabuhing ninyo? Ani may matawag na gid kong bana. Kasal na gid ni Haris. Ay, wag ko magdahom. Nasa usa ka Muslim ka magpakasal. Ayan saon, may swerte na Berna. Pero okay naman ka sa Haris. Okay naman. 2 ka tuig ba sad ming nag-ipon, usa mi nagpakasal. Mao nga suhito na ko niya. Unya, o pa ka mamabdos? Karon nagpakasal na mi murag ready na kong mamabdos ko day. Kay siguro na nga may legal yung amahan ng among anak. O ka na. Hugos niya ko ha. Bahalag Muslim na. O ba? Pero magbuhat sa amin. Mabdos na jud ko da. Kay pirmi namang maglain ang akong ginawaan. O kamatikod sad ko. Wala sa tuo ko regla. Magduha na kabuan. Si Haris na tingali ni. Sultihan ako siya sa pagduda. Mabdos na ko. Ikaw ang ikaduwa nga asawa ni Haris. Unsay ikaduhang asawa? Tungod kaya ko ang unang asawa. Unsa? Wa ko masayod nga may asawa di ay si Haris nga dito magtrabaho sa abroad, sa Saudi. Bantog ra nga nakalahutay gid siya og nagpuyo mi bisan wa mi makasalsod sa 2 ka tuig. Og ako ra gyud iyang ulian.
Kay wa di din sa Pinas ang iyang asawa. Perting isuga sa iyang asawa. Maong ako na lang naglikay. O gipauli na lang ko sa amo. Unya, Iya, sa ano man ni mo ron Marian nga, abdos ka man ka. ambot pa. Papa ko may baw. Mauna diha, kay bugo ka mang mamilig laki. Isa pa po nagtuo pa, oy. Nga dako din siyang ninyo si Haris. Nga sukat ba ya among sa among pa nagtipon? Di na lagi na siya nagulian ako. Timprano pa mo uli sa among bahay, sa among gipuyan, kung mas trabaho. Oh, isa mabalay niyang ulion nga. To amo diha sa Saudi ang iyang asawa ni ana. Nailad ka sa lalaking Muslim Marian. Pa, Ay, wala tayo mahimo ni ana. Eh, mabos ka naman ka. Yan, uli ka na sa ato. Wala, pagkatawhan na lang ng bata. Pero ayaw hunungi o pangayog sustinto ang amahan ni ana. Hangtod nga mudako ang bata, ha? pa. Maayo lang unta og tubago ni Haris. Hello. Ang iyong asawa. Hello, Mary Ann. Oh. Nahibaw ko ikaw. Nakabunbo ka ba ning cellphone sa ako ba? Oh. Nganong nitawag ka pa aron magsamo ka namo? Dawat ko na nga, ikaduha lang kong asawa ni Haris. Apan mo hangi lang unta ko ni Haris. Nga suportahan niya ang among anak. Kay mabdos na manggod ko nga ni ulit diri sa amo. Og siya ang amahan. Unsa sustento? Ikihatadungoon mo? Oh, Gusto ka ikihatag mong duha ni Haris? Mga priso pag-uwi. May umabot na magyugahamong anak. Unsa man? Gusto ka? Ha? Kayang lubgan sa akong kinumo ang kusok na ina Muslima. Talawan man din siyang matubang og responsibilidad. Tago man siya saya sa iyang asawa. niya pa. Unsaon man ni nato karon? O pagkatawhan ng bata. O human og kataw niya ng bata. Ayaw lunggi ang amahan ni ana. Ipakita niya iyang anak og pasuportaha. Pa. Ayaw to ni nang ikiha mo sa una niyang asawa. Kay kanang mga Muslim, pwede na sila upat ka asawa. Unsa? Nanganak na ko karon. O wa pa gyud nako mapakita sa iyang amahan ang akong anak tungod sa akong kahadlok sa among sitwasyon sa iyang amahan. Kay basin og tinud-on kong ipapriso sa iyang unang asawa. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Balido ba ang among kasal sa bana kong Muslim nga minyo o kasado man sabdi ay siya sa laing babae? Ikaduha pangutana. May nag-ingon nga void kuno ang among kasal kay ikaduha na kong gipakaslan sa akong banang Muslim. Tinuod ba? Ikatulong pangutana. Magukod ba ko sa iyang asawa ana nga wa man ko mahibaw nga minyo ba di ay iyang bana niya? Unsa man say akong kaso? Ikaupat nga pangutana. May anak mi sa gipakaslan kong Muslim. Makapangayo ba ko og sustento sa iyang amahan? Musupak manggod ang iyang asawa? Ikalimaw katapusang pangutana. Tinuod ba nga ang Muslim pwedeng tag-upat ang asawa? Kung mao man gani na, so legal ko nga asawa. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mary Ann. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon sa inyong mga pangutana o problema kabahin sa punto legal, mga personal problems, problema ninyo sa inyong mga yuta, mga kabutangan, sa inyong relasyon, sa inyong kapika, sa inyong mga official records of birth, marriage, nga mga problemas or mga marriage nga issues, problema na to sa ato ang kapuyo, sa ato ang ka-live-in, ayaw gyud mo kabalaka. Okay? Na ako, Attorney Elaine Bathan, nga muhatag og tambag anang inyong mga pangutana o problema. Of course, kinsa to'y may mga gipamati din ha, punto medical, tubagon pud na sa kuang partner, no, sa lain nga episode, si Dr. Obra. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga
kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay? Punto. Legal, of course, karong adlaw. Marian, how are you, Marian? Ay, taga Mindanao. No, mayong adlaw, kabalog yun ko nga perti yun atong si Paa, kusuga din ha sa Mindanao. Ato ang mga kaigsunang Mindanawans, regards, no? Kumusta man mong tanan din ha? For now, atong tubagon ang pangutana ni Marian from Mindanao. Naa siya'y nakaila nga Muslim. Nagpaila kini nga ulitaw. Kung iyang gisugot. 2 ka tuig silang nag-ipon pero wa pa sila nakasal. Aron pag siguro nga ulitaw gyud ni, tuuman, nakumbinser gyud siyang ulitaw. Okay, siya baya mag-ulian. Diba? Kaya napanilaing mga obligasyon, mas hindi mo ulis ila, pero wa mo siguro siya nakita good nga lahi sa ihang mga akto. No? So nagpakasal sila, namabdo siya. Agoy. Kanina, sa kaadlaw, na ay kalit nga nagpaila-ila nga unang asawa, nagipakaslan sa iyahang bana. Kay Muslim di ay. Unya, sa abroad ang asawa, no? Sa lalaki sa iyahang Muslim, no? Dito di ay sa abroad ang asawa sa lalaki. Katong gipakaslan, karon nahuli na. Problema karon kay nanganak na si Marian. Apan, wala makasustinto ang amahan sa bata kay di mo sugot ang unang asawa nga Muslim. Okay. Valido ba ang among kasal sa bana kung Muslim nga minyo ug kasado man sa diay siya sa laing babay? Now, sa ilohang suwat, wa man kamusulti kung unsay inyuhang unsay ninyo pagkasal. Ikasal ba ka simbahan or sa religious rights or civil? Now, kung civil, ang akong pangutana ani unsa pod niya pag-file og marriage license og marriage certificate ug unsa po yung mga detalye nga iyang gibuto na makak ba siya sa iyahang relihiyon og na makak ba siya nga single siya or minyo siya. Kay kung namakak siya pag-apply niya na ay mga dili tinuod ba, wa siya ni declare sa tinuod pag-apply ninyo sa inyong marriage license ug unsa po niya kuhag sinumar nga moingon na kaayli na maminyo na kuglain manguyab na kuglain dili gihapon kay atong panahonang gikasal ka wa man ka nahibaw so gipresume pa sa balaod nga valid na siya ang angay buhaton ipaanal pagyud ug ipadeklarar sa korte nga kaning imong kasal ikaduha na day ning kasal sa imong bana dili day ni siya pwede kay di man siya honest no sa iyahang pag-apply og marriage license, ningon man siyang single siya, maski minyo na di ay, and therefore, i-declare siya nga bigamos. Dili ka magpatakaw imo-imo lang. Okay? Ikaduhang pangutana, may nag-ingon na kung avoid kuno ni ang among kasal. Kay ikaduha na kong gipakaslan sa akong bana nga Muslim. Tinuod ba? Of course, to confirm ang unang tubag, ako tubag sa imong unang pangutana, ang sitwasyon nimo is this. Most likely, kay naminyo man ka, unya, wa may mga papers gikan sa iyahang Muslim nga relihiyon, nga usually, kung ang Muslim maminyo og ikaduha, or ikatulo, or ikaupat, no, hangtod kapila nga pwede og gitugot sa iyahang relihiyon o sa iyahang customs, isip usa ka Muslim, kinahanglan manggod na pud og papeles o pagtugot, no, sa I think sa iya court or na i-council ana, nga mutugot nga pwede siyang maminyog ikaduha. Kana nga murang wa ka muhisgot labi na nga imo kong giingnan sa imuhang suwat nga wa ka kabaw mo nga mauday na so most likely wa gyud siya ning sulti nimo ug wa pud siya mo deklarar pag-apply ninyo marriage license no. So therefore ako gyud ning i-assume nga void gyud to ang imuhang sa kanang imuhang marriage kay bigamos man. Katulong pangutana, magukod ko ba ang iyang asawa? Anak nga wala mang kumahib, magukod ba ko sa iyang asawa? Nga wa mang kumahibaw, nga minyo na di ay ang iyang bana. Unsa man ang ako ang kaso. Okay, makadipinsa ka, no? Na makadipinsa ka, makasturya ka, og tarong, og klaro, makasulti ka, no? Og unsa gyud angay ninyo nga
nga kabaturan nga wa jud ka kabaw, no? Kay ang sa imuhang mga papers mo may mo pamatuod nga ang imuhang bana ning pasalig nimo, ning pirma og dokumento, ning hurar pa kay under oath maning kaning kontrata, kaning application sa marriage license ug ning ingon nga single siya. Mean to say, ikaw pud mismo biktima ka o giilad po ka sa imong bana. Ikaupat, may anak mi sa gipakaslan kong Muslim, makapangayo ba kog sustento sa iyang amahan? Musupak magud ang iyang asawa. Now, di kay ko suhito no sa kanang dito sa Muslim, pero kung ato ang balawd ato ang basihan, wa man na nag-ingon nga magdepende ang paghatag og sustento sa relihiyon. Ang ato ang balaod kabahin sa suporta ngadto sa bata from the mother and the father is not dependent on the religion. Di pod siya magdepende kung ang asawa musugot ba, tungod kay ang balaod simple kaayo. Kung ikaw ang amahan anang bataa, kung ikaw ang inahan anang bataa, obligado mo nga musuporta ana niya. Obligado mo nga muhatag og child support ug ang bata na ay katungod nga mangayo og suporta sa iyang ginikanan. Dili mag-agad kung musugot ba ang iyahang asawa. Ikalima o katapusan, tinuod ba na ang Muslim pwede tag-upat ang asawa? Kung mauman gani na so legal sad ko nga asawa, okay. I know and I am aware na sayod ko nga ang religion sa Muslim musugot, no? Nga more than one ang asawa. Ang ako ang nasabtan sad ana nga naapoy mga rules nga dapat sundon and dili pod na automatic sa tanang tao nga pwede maka-upat, tulo, upat og asawa. Ang akong nahibaw-an ana magdepende pod na kung maka-afford ba pod ang lalaki pag-sustener sa pipila ka asawa ug puhon pipila pod ka pamilya, no? Now, ang ako manggong concern sa imuha kani pag-apply niya og marriage license ug pagninyo ninyo ning follow ba siya sa iyang tradisyon isip usa ka Muslim. Kay kung ning follow siya ug musunod siya ana, pwede man. Pero sa imo man kung gistorya na kung mayong kang wa kakibaw, so basin wa pud siya ning agi sa Muslim nga ministry or sa mga Muslim nga rights para unta tumahimong balido ang inyong kasal, no? Pero mas maayo siguro nga susihon nimo pwede ta mangutana na aman gid na all over, no? Maski og asa ka labi na kinaakag Mindanao na may mga imams nato din ha nga maka-direct nimo kung asa ka pwede mo dangop sa Sharia court, no? Or kanang mga practicing nga mga Sharia lawyers, mga Muslim brother lawyers nato para mo hatag nimo og mas tin-aw siguro nga advice whether pwede ba or matawag natong legal ang imuhang ang kasal ngadto sa imuhang bana nga pwede ba kang matawag legally as second wife para dili pud ka masamok nga makiha for bigamy or concubinage kay labi na nga wa man kakibaw og masayod nga minyo di ay unang asawa ang imuhang na bana nga Muslim. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radyo mo nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Stay safe mga sukintig paminaw. Amping mo og maayong adlaw. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Aiza. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, True Love. It must be true love. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon?
Mao kining sa kababae nga nagpatago sa address sa Negros. Ang ato matatampo nagdasangan nga Aiza. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kababae nga nagpatago sa address sa Negros. Ang ato matatampo nagdasangan nga Aiza. I love you, mahal. I love you too, mahal. Kini may timan ni ikaw ug ikaw gyud ako. Ay, Unsay problema, mahal? Gani na ako nakabantay ni mo nga muraglawom kayo kagyo na una. mahal. Malayo na ta sa usag-usa. Unsa? Mularga ko sa laing nasod. Dili na gyud nako kaya nga mo ay mo gasto sa tanang panginahanglan sa bahay. Apil pa mga maintenance ni mama. Mo ang wa ko'y choice. Mularga ko. Imo kong piyaan. Sorry, mahal. I'm sorry. Nak, naunsa man in taon ka, oy. Duha na kabuwan nga dilarga si Dion. O kapag gihapon makamove on? Unsaon man ako pag-move on sa tao nga mo'y naghatag og kalipay na ako, ma. Wa ko kasabot nga nung kinahanglan pagin siyang mularga. Parehami nga mo'y mga breadwinner sa pamilya. Pero kinahanglan gid ay nga magpalayo siya. Kinahanglan gid ay nga magbuwag mi. Jesus, kanang imong gihilak-hilak, diha, no? Maayo pag nagtrabaho ka. Dili kay magsigi kag mukmuk diha. Kasaba ba nimong panginaon diha, oy? Ma. Ayaw ka na nina kasi mong inahanday. Ayaw ba sa maoy at tutuhana, oy? Dagan pang laki sa kalimutan. Imong pagtrabaho, imong pag-eskwela, napiktuhan na yun na. Ang uy, problema sa imong trabaho. Kay, dubahan man yun ka. Pero imong pag-eskwela taan, oy? Sige lang. Mukop up lang ko kon unsay kuwang na ko sa eskwelahan. I'm sorry, Aiza. Pero taas ang panahon nga, wa nakamutunga sa akong klase. Nagtuo ko nga, dili na kamutiwa sa eskwela. Ug doon na pagyud kay bayranan sa eskwelahan nga wa pa nimo mabayre. Sorry, sir. Naalagi ko'y dako nga problema maong wa ko maka-eskwela. O sa'y dako nimong problema. Nga nilarga si Dion. Naiba ako. Kay classmate ba yan mo? Huwag sukad nga nilarga si Dion. Wala sa'd kamusod sa akong klase. Ay, kaanugon. Taas unta kayo ako expectation nimo. Kay naibaho ko nga mahimo kang mayong arkitekton. Pero, kung gusto ka, pa-enroll na lang para next year ay. Og bayari una ang imong kuha nga bayranan din sa eskwelahan. Unsaon man ako pagtiwas sa eskwela, adi.
Ang ako pangandoy nga makahuman ko. Aron mahawas na ko sa kalisod sila sa mama. Ang ako sweldo ko ang kaya para ibayad sa eskwelahan. Paita, uy. Wow! Perfect! Di uwan pa yun. Miss, dali! Sakay! Oh. Sakay na! Basa na kayo ka, oh! Salamat, sir, ha? Tunga lang ta sa plitiin ng taxi, sir. Way problema. Ako rin bahala. Naluoy magud ko nga nagtanaw ni mo nga basa na kay ka. O guwa pagyoy kapasilungan dito. Oh, mupliti lang ko, sir. Maikog ko good. Ano? Number lang ni mo ibayad, miss. Oh. Saan di ka magpa-drop? Kwartahan siguro to. Maayo kaayo nga imong gihatag imong number na. Basin og nagkagusto to nimo. Ma, dili na to angay na ko, uy. Mga 40 naman siguro edad adto. Ay da, bisag pila pa'y edad, basta makahatag na to og nindot nga kinabuhi. Ma! Ila-ilahag maayo nak. O kung manguyab gani nimo ay hala, sugta dayon. Unsa? Dili dahil klaro ang akong gisulti. Ingon ko, manguyab ko nimo. Pero, sir... Paisgulahon ti ka, Aiza. Ihatag na ko tanan nimong kinahanglan. Promise na ko, nga hatagan ti ka og nindot nga kinabuhi. Sorry, sir. Pero para nako, dili mapalit ang gugma. Oh, maayo kang tao. Pero sir, dili ko gustong sugton ka para lang sa mong kwarta. Sorry. Ay, bogo! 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 Ma! Unsa man? Nilaong paghihapon ka tong diyon nga way nahot? Maungwa ni mo sugta si Robert, ha? Gusto gid ka nga mag-antos hangtod sa hangtod? Hagi mo pag-eskwela? Di ba gusto ka mahimong arkitek? O sao man ni mo pagkabot, anak, kung dili ni mo gamiton ni mong otok, ha? Ma! Oh, salamat kay imo kung gisugot, Aiza. Diligid ka magbahay. Tanan akong gisaan ni mo. Tumanon ko gud. Salamat, Aiza.
Congratulations, nak! Nakagraduate na gyud ka. Salamat, ma. Oh, hain man si Robert. Aiza! Oh, I'm sorry. Na-late ko. Nagkuha pa bang ko sa among kinabanghuran. Niuli siya gikan sa States. Okay ra, Robert. And I invited them for a dinner tonight. Celebration sa imong graduation. O gusto sad ko nga magkaila mo sa akong manghod o sa iyang fiancé. Oh, okay. Unsay okay? Okay kaayo! Salamat, Robert! Ay, pagkaswerte yun nato, oy. Nagkasuway na kitang mahalon nga kananan. Ako pa ni mo, Aiza, no? Iminyoin na lang na si Robert, uy. Aron mahayahay na ta. Hinaya na ko ng baba ni mo, ma. Madunggan gani ka na. Here. Ni ana sila. Come, join us. Thank you, kuya. Dion, dali. Napagitanaw sa... Sit down. I want you to meet my girlfriend, Aiza, and her family. Aiza, our youngest sister, si Bea, and her fiancé, Dion. I love you, mahal. Kinimay timan eh. Ikaw o ikaw ragyod ako. Hayop ka, Dion. Bakakon kag dako. Excuse me. Aiza! Sabay na hitabo ni mo, ha? Ano rin paulit ka man? Kami mo'y nauwas ni mong gipuhat da. Ma, una-una asa ni taon akong gibati, uy. Si Dion kaslonon naslain. Si Dion nga gimahal na ko, ma. Unyaw saon pa man na to. Naay mahitabo kung magilakila ka, ha? Tawagi si Robert. Pangayo o pasaylos imong gibuhat. Sorry, Robert, ha? Naglain lang gid akong lawas kabi, eh. It's okay. I understand. Pahaway na lang una, by the way, nagplano si Bea o Dion nga magtukod sila o bay dinhi sa Cebu. So, ikaw nga akong isa-suggest nga mao'y himuon nga architect. Okay? So, mautatanan ang gusto na kong mahitabo. Babe, ikaw. Wa mo kitingog-tingog diha. Wa kay ka suggest? Ikaw na'y bahala. Mao gini ganahan ako ni mo, uy. Ang akong gusto, gid imong gustong matuman. Excuse me, ha? Hello, kuya? Aiza. Ayaw pagtingog. Dili ta kaila kasabot ka. 5 ka tuig ka nga nawa. 5 ka tuig ka ng patay para na ako. Paminawa una. O sa paminahon ako ni mo, ha, Dion? Ni ako aron magtrabaho. Walang damasa. Sa una, kita mo ay magsabot kung unsay gusto na tong purma sa bay. Karon, ako mo'y nahimong architect sa inyong bay. Aiza, si Bea mo ay naa sa panahon nga nag-uul kay ko. Kay na ako sa laing nasod. Unta makasabot ka, anak. Ang wa na ko masabdi. Nga nung nipatol ka ni Robert. Sama ra sa tagrason, Dion. Siya mo'y naas panahon nga nanginahanglan ko. Dako kayo kong utang kabubuton niya. Aiza, I love you. I'm sorry. Tabian kay Sir Robert, uy. So, unsa naman okay na ta? Okay na. Muunan ako ninyo. Aiza, okay na ka?
Unsa man? Ngayon ra ko ini, ugma na ang wedding nilang Bea and Dion. Wabalik ka mo fit sa imong gown. Usabay ka sa bridesmaids. Sorry, Robert. Pero dili na nako kaya. Ang unsa man? Nahibaw ko nga dako kayo kung utang kabubuton nimo. Pero ang tinuod, bisag unsaon ako, wa ko'y love nimo. Undangon na ni nato, Robert. Karon ang adlaw ang kasal ni Dion. So good karon. Dili na ako siya pwedeng mahalod. Pero bugo ko. Dili na ko kapunggan ang akong kasing-kasing. Hangtod karon, siya gihapon. Si Dion gihapon. Kitsa ba ni? Hello? Gawas ako, please. Pagdali. Nabuang na ka Dion? Adlaw sa imong kasal, nganong ni amang ka din eh? Magtaban ta. Unsa? Bahala nagmakaingon sila nga salbahis ta. Pero mas unfair kayo. Unfair kasi ilang part kung padayuno ni nato ang tanan nga wa tay feelings nila. Dion. Aiza, please. Mahal kay tika. I love you. Di na ko musugot nga mawa ka pa nako. Uban ako, please. Dion. Mauban ko nimo. Sometimes I hate every Sayok man ang among gibuhat. Pero malipayon mi karon ni Dion. Hangtod karon, wa pa mi magpahibaw sa among pamilya kung asa mi. Pero padayon gihapon mi nagsuporta nila. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R&M. Mao kitang mga higalang kaagi ni Aiza nga nagtago sa address sa Negros uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagkalahang True Love. Ang maong kaagi gibahatan na diwa sa radyo ni Carol na rin ni Kain ubabos sa direksyon ni Priscilla Arganaz. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw kinasing-kasing ko kagapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yado silang nining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Umata ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, tagang salamat sa inyong pagtanong.